Hello mga kaigsunan, maayong adlaw. Nining orasa kining igsoon maghatag og pagdasig nga usab kanato. Buot ko lang mga kaigsunan magpahinumdom kanimo kanatong tanan nga ang kinabuhi sa tawo mga kaigsunan labihan ka mubo ra gyud ibabaw sa yuta. Bisan pag moingon kag moedad kag 90 ngadto sa 100 hastang mubo ra gyud na mga kaigsunan. Atong tagaag dakong pagtagad kining saad sa Dios. Nagsaad ang Dios og kinabuhing walay katapusan. Na ang pangutana karon mga kaigsunan, kanus-an nimo ni masiguro kining gitawag og kinabuhing dayon. So ang kinabuhing dayon mga kaigsunan nagdepende ni karon sa imong personal nga pagsalig, pagtuo sa Dios. Yun sa nimo ni pag-absorb, yun sa nimo ni pagdawat, yun sa nimo ni pagtuo. Kining saad sa Ginoong kinabuhing walay katapusan sumala siyang pulong mga kaigsunan. Og dunay mga butang nga kondisyon nga angay natong buhaton. Tungod kay di man pwede makaigsunan nga mituo ta nga wala ta mibuhat kay patay ang pagtuo kung walay buhat. Kung mituo ka ni Kristo nga sa imong manluluwas, alagari siya. Kana ra ang kondisyon. Kung mituo ta ni Kristo siya namatay gilubong na banhaw, ato siyang alagaron, ato siyang simbahon, ato siyang pasalamatan. Regardless ni unsang atong denominasyon. Dunay sagara karon makaigsunan, say ang atong pagtuo na lang sa kaluwasan tungod kay gibase nato sa atong mga reliyon. Usay ato yung ipasikad nga kining among reliyon tinuod kay si Kristo mo'y nagtukod or makaigsuon dili magmatter balag moingon ka nga imong simbahan si Kristo nagtukod pero usay ang atong hunahuna labihan ta ka judgmental sa uban o ta ka bantay nga imong kinaya wala na inahiuyon sa Ginoo. So ang pinaka-issue karon diri makaigsunan kay ang gitanaw sa Dios ang imong makasing-kasing. Unsa ka sincero sa pag-alagad sa Dios diha sa paghigugma. Higugmaon ng Dios sama sa paghigugma nimo sa imong kaugalingon, ingon man paghigugma sa imong katawo nga naa sa imong kaugalingon. Mao nay the greatest commandments nga gitudlo na ni Jesus mga kaigsunan. Kay kung naatay tinuod nga gugma sa Dios, di man ang kamo patay, di na makamangawat, di na makamangabit, di na makamubuhat og daotan, di na makamaibog sa butang silingan. So, dahil na mga butang nga at least guided ka sa ang pag-alagad ng Ginoo ug kana nga commitment kana nga pag-alagad garantiya makaigsunan nga time to time kuha untas Ginoo maabot na nimo ang appointment. Well, sigurado makaigsunan nga kinabuhing walay katapusan nga gisaad sa Ginoo imong mabatunan. So akong pagdasig kanimo makaigsunan nga karong panahon na karon nga maayo pa atong mga lawas imsog pa ta makaigsunan. Importante nga mabutang sa atong unahon kasing-kasing nga dunay Ginoo, dunay Dios, dunay manluluwas sa pinaagi kang Kristo, sa pangalan ni Kristo nga atong manluluwas. So, makirelasyon ta ni Kristo. Meaning, si Kristo mo ay atong tagaag mas dakong importante sa atong kinabuhi. Sa matag adlaw, matag segundo, matag panahon, sa trabaho man ug asa man ta. So, anaa kang Kristo ang imong inspiration. Si Kristo ang imong pasalamatan, si Kristo ang imong handumon, si Kristo ang imong pasidunggan, simbahon nimo siya sa matag adlaw. Time will come makaigsunan, maabot ang atong appointment, well, sigurado, confident ta matubang sa Ginoo nga diin gantihan ta sa maong kinabuhing walay katapusan. Kana ra ang pinaka details o pinaka-importante nga detalye makaigsunan nga masabtan nato nga si Kristo lang ang paagi sa atong kaluwasan nga maangkon natong kinabuhi nga walay katapusan. Sumintas karon maipatong lawas, so mudidikit ta sa atong kinabuhi diha kang Kristo. So makaigsunan, salamat sa pagpaminaw. Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. Bye-bye.